Karong adlaw ang sinugdanan sa pag-obserba sa Ramadan sa atong mga kaigsuunang Muslim. Ang ilang mga sakripisyo sulod sa usa ka bulan atong sayron sa report ni John D. Esteban. Naagtan sa GMA Regional TV1 Mindanao ning sinanay nga usa ka Maranao nga nagbasa og Quran, ang balaang libro sa mga Muslim, samtang nagbantay sa iyang mga baligya sa Dalang Ilustre sa Davao City. Mao kini iyang paagi sa pag-obserba sa Ramadan. Ngayon mo nagbabasa ka ng Quran? Yes. Para sa kasama sa mga utos. Si Mona ug Aslea ginaagwanta ang dili pag-inom og bisan unsang ilimnon, ingon man pagkaon sugod na sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Pagka-time na sa tikaon, masatisfied ka nga kuan ka, nagserbisyo ka na para kay Allah. Mag-ampo lang kada makaabutang alas 12, alas 3. Panahon sa Ramadan, mingaw sa mga Muslim community sama dinhi sa Mini Forest, Barangay 23C. Gani, ang mga negosyo, pipila niini, sirado, sama niining nasa kung tuo. Sagan magud kanila, anaa sa ilang mga panimalay, nagbasag Quran, o di ba kaha, nagpahulay, human ang simba. Ang Ramadan, mao ang sagradong panahon sa pag-ampo o pagpuasa matag ikasyam nga bulan sa Islamic calendar. Ito yung pinaghihintayan nila physically, spiritually. Ngayon, pinaghihintayan nila ito na kung saan ay well-prepared sila sa sarili nila, no? Sinasana nila ngayon nilang mga physical body nila tulad ng pagpa-fasting, pag-iwas na may hindi magandang bagay, at higit sa lahat, yung connection nila sa God. Nang hinaod si Imam Datumanong nga ang dili paghimo og dautan sa isig kaingon, dili lamang himuon panahon sa Ramadan. I would like to promote na tatanggalin natin ang stigma. Stigma sa pagtingin nila sa mga Muslim. First, pagpapakita ng ugali namin mga Muslim na lahat naman po tayo tao, may paniniwala sa Diyos. Wala naman pong na extreme terrorism sa amin, kundi po ang inaano po namin is peace and unity. Inig alas 5 sa buntag, kanunay nga magpahigayon og fajar o morning prayer ang atong kaigsuunang Muslim. Sama dinhi sa mosque sa Barangay Santa Barbara sa Zamboanga City. Human ang pag-ampo, sugdan na ang pagpuasa sa tibok adlaw. Magdasal, bus ganito, kapag araw, fasting. Hinuon ang mga adunay grabing balatian, mga buntis, lakip mga nagabiyahe, exempted sa pagpuasa. Apan, gikinahanglan kining bayran, pinaagi sa pagpuasa sab sa sunod bulan o sa pila ka adlaw nga wala sila nakapuasa. Bilang isang Muslim, dapat agampanan natin kung anong pinag-utos sa atin ng Allah SWT. At ganoon din tayo ay nagpa-fasting, dapat ingatan natin huwag masira ang ating pagpuasa. Pwede na mukaon ang mga kaigsuunang Muslim inig alas 6 sa gabi. Busa halinon ang Muslim delicacies sama sa Malaysian hot cake, lara-lara o guban pa. Ito lang talaga yung best na para sa aming mga Muslim na pagbukaan. Kasi yung tamis niya is hinahanap-hanap ng katulad naming mga Muslim. Kauban si Jojo Sularte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.